Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Handusanan sa usa katag-iya sa kaguran nga nagyawyaw sa iyang silingan. Dusya, magistorya na gyud ta day. Nga naman taon day, wa man nimo giuli ang kaguran nga imong gihulaman day. Nahuman na lang gyud ang Semana Santa. Nangapanos na ang tanang mga binignit. Pero hantod karon, wala lang gihapon nimo giuli ang kaguran. Kabalo ba yagid ka day? Nga hilig ko magata day. Gamit na gamit ng kaguran sa among balay. Unsaon ako paggata og pangat? Paguna-una po day, mangulam gani kag kaguran day, iuli po day. Kapila na gina nimo gibuhat day. Gipasaylo ta ka sa una. Gipasaylo ta ka sa una kay imo kong ginahatagan og sudan. Pag maggulay ka. Pero nag-abusar naman ka. Nahuman na lang ang Semana Santa. Hantod karon wa gyapon nimo giuli ang kaguran. Feel na feel nimo na ikaw tag-iya. Hapit ba yagid ko gipusbusan sa akong bana og walis tingting sa akong ulo kay ang kaguran daw. Gikasapan ko niya kay ngano daw magpahulam pa daw ako sa imo. Nawaod ako natagam sa unang nga panahon nga gipahulam ta ka nga wa nimo giuli. Day, iuli gyud ang tagkaguran karon dayon day. Day, kung dili ka gusto mag-abot ag barangay day, iuli gyud ang kaguran day. Kabalo ba yun ka nga gamit na sa amo sang balay day? Ha? Suko na kayo kung bana day. Kung di gyud na nimo iuli ng kaguran day, basi maabot patag tulfo day. Tungod lang ang kaguran day. No saan ba nagkaguran day? Muna yung uli nimo sa ako karon day? Niyon ba ko sa imo day nga magkagudra kag lubi nga no nagi-appeal man nimo pag gamit na pagbunot ng kaguran nako day. Di ba yun na bara day? Day di gyud nako nadawaton day. Sa tinuod lang di nako nadawaton ng kaguran nga imong giuli sa ako karon day. Naunsa naman na day? Nangabungi naman na day. Gihimo naman ano bara day. Kabalo ba ikaw day nga gahi ng bunot ko anon day. Ang ilang taon na sa day pag magkuan ka day, magkagud og lubi day. Ikagud raman taon na nimo day, di man na nimo himunog bara day. Unsa may mong gusto day? Mag-abot gyud tag barangay day kundi na nimo tarungon na akong kaguran. Naingon na nagkuan day. Ngipon nimo day nga nagkapangag ng agi day. Day, na-stress na gyud ko day. Tanawa ni akong naong day. Stress ko day. Tungod lang anang kaguran nga wa nimo giuli day. Maguna-una po taon ka day kung manghulam gani kag kaguran day. Ayuhon po nimo day. Naunsa naman taon ng naong anang kaguran day? Gihimo naman taon nimo nagbara day. Ay na day, di gyud ako nadawaton day. Di gyud ako nadawaton ng kaguran. Tawara ko ng naong sa kaguran day oh. Gitaya naman taon ng naong ana day. Wa magita mo kakaatiman anak kong kaguran. Ug tungod lang gyud anang kaguran day. Suko kayo kung bana day. Mo nang di gyud na pwede day nga iuli na dito day nangapangag na ng
kaguran day. Kaya ako gay himuon og kaguran sa akong bana anak day. Kabalo na ba yung ikaatong bana nako day? Kusog mo kagod day. Naunsa naman tao ni day uy? Mahulam na lang gani tag kaguran day, tarungon pud nato day ug gamit day. Di gyud nako na dawato ng kaguran day. Mag-abot gyud kita ng barangay day.